RMN Production Center. Mudalit kaninyo nining sugilanon. Hilom na, anak. Ili, ili, tulog anay. Wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda, bakal papay, ili, ili, tulog anay. Bisag unsay mahitabo, dili ka biyaan ni nanay, anak. Gipasakitan ko nimo, Mira. Mao ni angay nimo. Dugo. Dugo. Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Oh. Laylay. Nabati ko usab ang laylay. Haid karon magikan. Oh. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ili, tulog anay, wala di. Ang laylay sa usa ka inahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Puhanes. Spanner Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. Katutientay, bakal papay, ili, ili, tulog ka. Ili, ili, tulog anay. O karon sa sumpay ni bag-o tang sugilanon, ang laylay ni Mila. Nanay, katutientay, bakal papay. Busa, dali na. Mga nauna kita. Nagpaabot na ang mga tao sa silong. Hain naman ang akong apo. Nailisan na ba? Nara sa... Oh, Nay. Oh. Hay ng bata. Ha? Nganong wala siya dinis akong gibutangan ka kanina? Hay nang ako anak. Unsa? Uy, diin man diin mo gipahimutang ang akong apo. Dinhi! Dinhi na sa kama. Human ko si Elise. Gibutang na ko siya dinhi og pagkahuman. Ako na sa bang nag-ilis og niya. Mianhi ko sa may bintana. Unsa? Ay, gani pagbinuang. Oy, sa duyan, sa duyan. Oh, ni ara man lagi ning bata dinhi na gatutoy. Ha? Nagtutoy siya? Oh, nagtutoy siya? Wa man ko makakutaw siyang gatas. Unsa? Ay, diin man diay gitutoy kining bata kung wa ka pa makakutaw. Ay, sila nimo, nak, nalimot ka lang tingali, uy, tungod sa kadaghan sa imong gihuna-huna. Gibutang mo dinhi sa duyan ang inyong anak ug ipatutoy aron dili mo hilak. Ha? Nalimot ko? Hoy? Ah, Nia ka man des kusina. Lami ni kwanda. Pinakbit ni Munyang. Mao, lami bitaw. Ami ayo. Oh, lami ayo bitaw. Pero pamilyan kay dili ra ikay mukaon ana. Ha? Ay. Dili gyud nimo mahibaw ang kinabuhi sa tao, no? Hmm? Kung dili mamatay sa sakit, mamatay kay gipatay. Mao, mao. Oh, nya karon ilubong na intawon ang makaluluoy nga si Mila. Makiluloy, makiluloy. Sabi kang usteng, dili ka mo ato sa simbahan? Suod ba ya nato katong bataa? Ah, di lang, di lang. Kaya nga naman, gididaan ka sa senyora? Ako, kung wala pa lang ko'y daghang buhatunon ran, sus mo adto noong ko, oy. Maadto gyud ko. Maadto ko sa misteryo, oy. Maikusabta ni Daimir na, nga dili makatambong kita sa lubong ba, ah. Pero, saong taman eh, nga isog man kainin atong amo, ay. Mubakag man dayon kung may buhat nga dili mahuman. Ikaw lang tatuteng. Ikaw lang tatuy mo adto, kay wala man kay buhat. Wala man mo'y lakaw si senyora karon. Tambay ra ka din hiron. Maong adto na ka. Makaapas pa ka karon sa simbahan. Magmisa pa ron. Ay, di lagi ko. Nga no man ka adto na lang mo. Ah, mugos man ka, oy, busy lagi ko. Siya lang may nabisihan ni mo. Ah, kaon gud. Kita bitaw kay nagkaon ko ining pinakbit. Ay, may snacks man sab dito, Teng. Human sa lubong. Oo, unya, may kaon si ilahang Mirna po, gikan si Iminteryo. Ay, di ko ganahan mo kaon ng pagkaon sa minteryo, oy. Saba ka di, Usting, ay. Karon na lamang? Ha? Mag-una-una pa manggani ka sa una. Ay, BSI. Oh, dili tinuod. BSI. Wa. Ah, di mo tubay, ay. Di mo tubay, ay. BSI lagi. Kay balo na ko, ana, aw, yung BSI, ay. Unsa man na? Bagag sa ilo. Ah, mao, mao, mao. Hey! Baya. Ikaw ba? Sa kay, di ko ganahan ng magpagaos minteryo. Ah. Ay, may ani na lang, ani na lamang, Sa ani na una, lamang. ganahan ko, karon di na. Ah, ani na lamang. Ikaw walay buhat ni ako manggibuhaton din heteng. Kay ako'y mutambong sa misa o muhatod sa lubang. Baya ni mo, sa muka baya ni mo sinya. Uy, bahala ka, Makabayo uy. kita. Lagaw dito. Ako na diha, ako na diha. O saan man na ko? Ay, imo ra kung tagsa-tagsaon sa pagbras ning mga figurine ba, libyuhan. Pero hinaya baya gyud ha, kay mabuak niya. May mga gamay ra ba gyud nga mabuhian unya nimo ba, ni gagmay din ha. Oh, kini, sige. kini, gamay ni, Oh, kini. gagmay na. Tarong Kini. nga, kay mabuhian imo mabubuak na. Baya. Malintian ka sa Iring sinura. banbanon man ang figurine. O na, sige, diha ka una. Nya salamat ting ha. Dili na lamang ko maligo. Magdali ko aron makaabot pa ko sa misa. Adto na lamang ako. Hinay, oy! Kiat miyang naong ni Musinyan. Hey! Malubong ka na karong adlaw, day Mila. Inaot pa unta nga magmalinaw na ka. Ug dili na magsamok pa kung mabenisyonan ka na. Inaot pa unta. Mila! Mila, anak ko! Mila. Gusto ko palayoon sa Ginoo ka. Magmalinahon ka na uban niya. Apan dili ko ka na mahimo, mahal ko. Tungod kay gusto ko na. Ipanginaot na unta. Dili nimo papawayon ang tao o mga tao nga nakaingon sa imong hinanaling kamatayon. Hamuka sila, Mela. Hamuka sila. Hangtod nga musulti sa tinuod o mabuang. Ayaw sila papahuwaya, mahal ko. Mina ang akong mga baso ba? Pasalua nga din ako sa minteryo nakatambong. Wala gyud ko makaigayon sa pagdilar ha kay balo ka naman bitaw kun ngano ha. Nagkasabot ko si niya. Nauman naman mong paglantaw kay ato na ito mo ng lungon. Ayaw na. Ayaw na. Musunod pa ko sa akong asawa. Felipe, anak. Mila. Mila. Felipe. Dili ko na siya makita, angay. Mila. Mila na. Ay, kining magadali, tano? Sugsugon, yuta sa higayon. Wala sa gino'y habal-habal ng milabay. Paspasan ko lamang akong mga lakang aron moabot na dayon ko sa mansyon. Na, hait ba kayo og dila ning amo na ako? Basigi pangita na ko ron. Layo-layo para bang baklayo na ko na. Nay! Oh, wala na. Pag-inaana ra bang duduga ka, ha? Ayaw pag-inaana in tawan. Oh, what ay tawang maabot pa ko sa mansyon? Una ka, mabudak si buong ulan. Panuhuton itaw kitong hubon ko, ha? Ay, may mo pang mudagan ko, eh. Mudagan pag utak ka. Ay, be. Ay, Zeta? Saan lang ka to? Si Zet. Kisa may na ni Zet. Galangay lamang kitong tawana. Ah, grabihan si Zita. Paling hungawa. Nanasap. Ay, pagkainaha. Hala! Mao magkakaroon ang milugos ug mipatay kang Daymila. Tingaling lugosan og patyon ko ini niya. Ay, Santissima Trinidad! Tabang itaw ko! Ay, mudagan ko! Mudagan ko! Ay, may biko po sa kong kamot! Ayaw! Ayaw! Ay, buhi ko, buhi ako! Ayaw akong lugusa, maluoy ka! Lugusa na lamang, pero ayaw lamang kong patya. Animal? Animal, kamper to! Bito ikaw di kita. Ah, kita ko, kita ko. Sa! Sali mo na kita! Kita ko, kita ko. Wala ba yung muna kita? Sa buhi ko ba? Kapaho ba yung tao ni mo? Ay! Buhi ko. Nakagi kita ko. Gikan ko dito ay pungko ko. Ay, tabag! Ay, tabag! Muna nga baho kay ka! Kigikan ka na dito sa kalibunan! May bahungaw ka na si mo gibati! Tabag, tabag, Iyong man mikupot ka na ako! Nga, hibalo ko! Dahon na ba sa sagbot ang imong gilimpyo si buhag sampot? Bakit sa buslot, no? Buhi ko! Buhi ko nga! Uy, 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 Oh. kita ko, kita ko. Saka siya niya, taas ay, saka siya. Ha? Mm. Usa pa imong ipasabot, ay? May pungko ka. Pungko. Unya, may nakita kang misa ka sa taas? Wala, Sa kahoy, sa kahoy? Siya laman na unggoy? Unggoy. Dugo. Klaro niya kung Dugo. Dugo unggoy pag naog. Puno dugo. Tago ko. Pugo ko balik sa butan. Hadlok birtu. Hadlok, hadlok. Ay, pagkauli klaro ni mo ikasulti, Berto, ay! Murag matakdan ko sa kalutaw sa umong utok na. Di kay buhi na Ay, ko, ay. be! Di, ay, namilit ba yung baho ni mo si mo kamot na ako? Ay, be, eh, Ala ka. Patay ka. Uy, si bakong kabuanga ka! Pati ko tawan! Tukod ka ran. Pauli sa inyo ka, aw. Gipangita ka na sa imuhang pamilya ran. Nagsige ka maglatag gaway. Bahala kita, ay! Kita ko do. Kita ko kita. Patay babae do. Kita ko. Ay, kita lagi ka! Kita lagi ka! Pero bahala ka! Kaya wala ko magkasabot na rin mag-istorya. Gilangan-langan lang ka na ako, da! Magdali na ako! Ay! Kadugay pa nimo naabot gikan gihatod sa lubong. Ganina rang nangita nimo si senyora. Nga ano ba ko na? May sugo gud. Ay, ikaw tayo mituman! Ikaw may niya! Ah, magpamasahe man. Nya ako'y masahe. Oh, ikaw, God! Aba di ay. Duwa to rito. Mga di ba ka mamasahe sa senyora? Ah, Kada ba? nihilot na ko Makakita nga ka. tilain niya ako makuutan. Sama ka di ay. Kumot. Hoy, hanga ka para ba na ako? Unya, magahilot na sa ko? Hey, nasigdin lamang. Ato una na ako. La, oh, tabagaw na ng telepono ay. Na! Ura ka mo saka. Sama na! Asa ba tubag sa telepono? Dili ka magkahima? Di pa daplin. Di ako tubagan. Hello, good afternoon. Yes, hello. Put Stanley on the line, ASAP. Ha? Uy, kisam na kita. Iyang girlfriend. So put him on the line now kung dili ka gusto makatilaw na ako when I see you later. Ha? Dili ba matod ko ayaw kong disturbuha? Ay, papapasilo ang natugaw ti ka, senyorita. Pero kulit magugayo, senyorita. Kinsa ba'y nanawag? Imo mo kuno kitong girlfriend, si Adele. Oh, shit! Si Adele. Sige. Akong tubagon diri sa extension. Hello, Adele, baby. Oh, eh. Si senyorita, imo magugit sa ang uditiba. Nga na? Hinihiling tulaganay. Kay galaan dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning bag-utang sugilanon. Ang Laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapuhanes, Spencer Jewel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaganay.